Arestado ang usa ka security guard sa gitrabaho ang establisimento sa General Santos City. Human nakita sa bag niini ang pipila ka grocery items nga gituhang kinawat. Ani report ni Jess Tony Humamil. Gi-escortan sa mismo makauban ng security guard kining sikyo sa iyang gitrabaho ang establishmento sa syudad ug gidala sa Police Station 6 Martes sa Udto. Giila kini nga si alias Nor, residente sa Pulumulok South, Cotabato. Sa investigasyon sa kapulisan, nakita matud pa sa bag sa mong suspect ang nagkadayang grocery items nga gituuhang kinawat atol sa random inspection. Porque hindi na siya masyadong titingnan yung kanyang mga personal belongings. Siyempre may mga CCTV tayo nakamonitor sa loob, sa lahat ng angle doon sa kanilang facilities. Kaya naitimbre na sa kanilang supervisor. Nakita sa iyang bag ang mga sibuyas Bombay, liniment oil ug mga sabon nga mobalor sa dulan 2,000 pesos. Hinoon wala nami palag ang suspect dihang gidakop. Maliit na bagay yan. Ang kapalit nun ay hindi maganda sa iyong career at saka sa iyong pamilya. Sa ating mga establishment, ayusin natin yung pagkuha ng mga employee. I-background natin ang husto. Giimbestigahan pa sa otoridad kung nabuhat na ba kini sa suspect kaniadto. Wala pa'y pahayag ang suspect kalabot ni ini. Ginahan ay nasabang kasong qualified theft nga ipasaka bato kaniya. Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Jess Tony Humamil para sa One Mindanao.